Hello guys, madung adlaw ting tanan. So kung adlaw re guys, damis ati ali daris ka mutuhan, daris ibabos ang bay guys, baka tong nay muto. Di ami daari kay nangahoy mi, ngahoy gyapon bisag bagyo. Pero lami ini siya pangahoya guys kay way init. Lami pagkadto kay bisag hangin na. Init man oh. Bagyo ngahoy gyapon kay lisod pag si nanay atong papangahoy dun. Ngahoy ta guys, abi pala mas uban arte di mangahoy. Sige ra bisit mig pangahoy. Dada ko ri guys. Na may mga naggipuong po daris kuan kay nalagi kunoy bagyo gipangpuungan. Nay mga buhi ang magpangkuha daan kay ug matigbak na, malaja na. Nana pa imong balikon. Dara mis tapis kalsada babaw dari mo to. Jakaranggi sa kasakaan patay na ri. Kaya da ang gilikod koran guys. Patay na di ay. Don't mind my naong chow. Aw. Bitaw guys ang itambawa ng bugas na kay dagko na na. Ginoo. Sa tialis ibabaw. Ihangat ko. Kaya may mang tulo naman to si Kulroy. Di mapato. Rawa man. Saka mo po to dari. Wapa po to pasulabi kay kuan. Bagpatugi ubo-ubo hubak ako po ubo-ubo po halan na raman kay arunay kahoy kay wa na lagi mining palit daring kahoy res musilingan kay useless ra madupay kami mga hoy kay kusog pa musiga kari ang gilingkuran kay dako kari ang gilingkuran nga kahoy guys dako ni na patay na ni kuan ni siya nga kahoy ipil o kailaba mo. Waray klase daay kay kuan tungod sa pagjo. Aga mo agi sir nagdamig sa ko arong putol-putulo na daan. Gawas ang mga daotang espiritu. Alate ag hubak te. Hubak yapon. Ni murag bugnay na buang na. Agkahoy ko nung ati ali guys ipakuha ra kuno jang tatay. Sakit ang kuan sakit ang usog mangusog hina-hina ra ko kuan tigbas ba daghan na pa mga kahoy balagag may sa kamusiga mo naong pagdungsingot ako na naghang pagkakulot daghan na pa man day patay dari basta magtanaw jud kag maado rag patay wa lami as hangin guys oy amping mo parang mga nakwas bagyo guys amping mo amping kang tanan day pod ay aw ning labay si ja aw lami as hangin ay pero jacket gyapon ko kay kuan nay daghang mga manupok-nupok sa tang kalawasan puno na ko danis kuan. War ba si kurente guys dari sa ama. Gusto lagi hangin gabi ira ni. Kuya og bagjo kay bagjong Christine. Bagjong bingbing day ni. Christine man kuno ngas bagjo guys, Christine. La kuhaan sa rin na pudlon sa rin na. Na guys, kapod like ko dani kay lami naman pagsundang nila na kay hait naman. Ginoo. Laban mga inahan. Alabira, walhon magud ko. Awit na siyan kay sakit ining mga sud. Harabag ang apam, pakaslin ako. Asa si pasulabig, video call, pakaslin ako. Arong di na ako ngahoy. Ay! Magkasaka amalingkod-lingkuran ka, pero dalig-on, mag-isahang dalid. Sorry ba guys, lig-on, isang dalid. One down. Ginoo ko pagadoy kurente
Ang ingani kuha ang gapo na mo kay sayang. Isig man gapo ng siga mo siga sa gagmay. Na, ari gapo kuling-kuling danig mo pahuway. Taras ubos guys, kahoy da. Ang pinutlan patay na gajedi ay. Sana all patay na. Patay na sa aking damdamin siya. Aw. Munaog na ko kayo magtiwas ko dari guys. Uy, ginoo ko na kaligid-ligid na. Yung kahoy guys. Ito ah. Darag ko ang dako man dahil yung punuan na. Daras ba ito? Adaptin lang sa karsada. Wala naman ito ibabaw kay ang diyan nga banga dito pangahuyan kay ladyo dyan makamersi ko pa. Lari rami ng dagkwas ibabaw ka na namang pidaghan nga hug sa hangin. Kaya nagamang kahoy guys, tabangan na dito rin iti alig panood. Kaya na pasulabi man ko sa mga buhi ito ah. Pangsandig. Estali dia. Labara ko rin dyan, saan mga gadid ningon may laing mga hoy. Hala, kumbati mga inahan. Dugo, biti ka. Mo ka na. Tara guys. Agkatiali to na dyan gihog na datos kalsada. Bagat naman, naraman mo raning gujoron. Bunag-bunag lagi po mi. Hala na raman. Kaysa sinanay pa yung mutuka dari. Looy mga kapagkadyo. Naya mong gasol guys. Wala naman may naka patubil. Huwat pamig na email guys. Email. Salamat na gadis inyong mga pagtanaw sa mga vlog. Kaya huwag pagkatid mo guys na. Huwag gadis email. Karoon huwag pa email. Sa vlog guys, kada 21 or 22 man na mag-email, jawa pa man. Di lagi pud kada buwan guys. Lami mo to sa una kay kada buwan karon lakangag sa kabuwan, do kabuwan. Pila mo te? 2 kabuwan lakang. Sa kabuwan na lakang. Halaan sa maning ko ana di ah, mo nang giingan ganiha guys, nga murag bugnay. Grabe isda agdabos kanina. Ano man ni pe? Darag ang may mga namungong daris mga kagawad guro to. Kinsa ba to nagpuong dani? Muna ang gipangkuha. Ati Jole, shout out, tabangi ko dari te. Dati rahaon. Kay sinanay man ta dan pantos nanay sang adlaw nga sida ko ni manguha dari matuha man ang ahon nila mang gipangkuha. Puslan mang diana may daris ibabaw gipanguha naman daan. Sandig daana kaya rong diretso na putol-putol. Langan pa man ka dugay pa man ka mamatay kay buhi pa man kailangan pa man pakpakan. Uli na mi guys karang uhawa na. Diyan sa man ni. Daghan sa mga bunga-bunga dari. Wala ba di kuryente dari? Ito, naggikan ko, naghalungkat ganiha sa mga papel sa katong mga kaso ni Mariano. Ijang ina. Gihalungkat na ho. Tanawa natin lang kahambog. Kay murag, nahambog na po sila. Wa man ta hilab tipod. Padarag 600 ya. Daghan na istorya. Ito, ano to. Maklaro ka din ilang gipirmahan dito. Muli siya ko guys itong tiwasog. 6 million. Tanaw na to. 6 million. Big 6 million gipada, 600. Andiyan, panghambog pang Mariano. Diyan mama, nginta pa. Karon maila. Ang uting kayon to ilang kaso. Dara guys, taka uli na si Tialing. Karon pa kabalik og vlog kay isa ka adlaw ay kurente. Hapon na, halos 4 na gali ron. Katungog na gali Miss Lexi. Nga nang tingkay kustong mga papel itong kaso nila si Mariano sa una.
Noon kabag-ana. Kasi nakalimot mo. Sa inyong pagkahambog gihapon. Ako naman inyong manunuwadin gihapon. Da guys, mo na tinuod na sila gipirmahan. Na ay promissory note nga magbayad sila. Ug napoy gipirmahan nilang duha na si Lister ug ijang mama, pirma nilang duha. Sa abogado na napipirma. Nga wa pa di kaluoy hagbay na priso. May mga papel di ari di mo maghinambog. Inyong gipada, hinambog mo. Murabag 6,000 pa kada buwan inyong gihatag. Ang inyong gibutang dari 8,000. Ag nakabutang dari 8,000. Twice a month, 15th of month and end of the month. 8,000 rin dari kay mao na inyong giingan sa pag-atubang na mos abogado. Ha? 8,000? 3,000 sa akin si nagtawag si Tribers na dara Tribers kay vlog ko Tribers na. Mami Tiri ang dara. Nagtawag sa cellphone na. Chat out Tribers. Nate kita kate. Ang dara Tribers kay dapat hanggi kuan kay murag gara na pod. Sobrang na po. Sobraan na pod. Imbis kay wa ako kanila. tanda gud ang pangutok. Kapag kay nahilim na. Apat kay sustento rang liksi ang gipanguan. Preso na sila ron. Daghan pa istorya na mamani ko as korte nga. Ang ilang danyo sila ng 300,000 andyan nihangyo sila og 100,000. Wa pa manggali sila ning pulipid og bayad andya sustento ra manggali ni liksi ang gipangadyo andya. Wa pa gid sila mo hatag. Makahatag 600. Daghan pa istorya, magkwinta pa sa una kunos nagpudya Miss Manila, si Jay nagpalit og diaper og gatas, natural wa mapukulang adyo og bisag piso. Naningkamot ko sa unas pagberos panahang liksi, naningkamot ko datukos ang ijaan, dato ko lang insimita, datos gipoy ang tiriron sa Muntinlupa, dagto ko naning kamot. Ay pagbuntis, pagpanganak nang liksi, way mama ni Lister ning atubang ning adtos hospital ni bisag piso wa. Amo itong pagpaningkamot. Nung ubag away Miss Lister mo apil siya. Karon maghinambog hapon sila. Aho day hapon sa ubuot kwentahon sas ijang anak. Laking aron. Kitang tanan natay hugang binuhatan pero wa na pud na mao kay konsentidor pud siya pagkaina. Mo na labing tinuod wa ko ningog nang daot ko. Wa, nanay tinuod kay napo ilang pinirmahan dari da. Kay ugwa palagi ko'y kaluoy, hagbay sila sa pirisuhan. Baga ka dun yun, napag ilang USB dari. Napadari ilang pakauwaw da. Di kabayran ilang pakauwaw. Kay ubos nila. Naagyapon na pabilin. Kay pubrir ako para sa diyang anak. Mga din na. Panabi ni des mga katawhang, pubrir ako para sa diyang anak. Ano, dato ba sila? Wa manggali sila ka kuas obligasyon sa iyang anak. Ulaban pa sila sa iyang anak. Bahala mo magtan-aw mo dalis ang vlog sa mga nagtinuod. Wa ko nagpaingog piling victim. Mga nagtinuod. Ni mga pinirmahan. Ni kabaga ni nga magkon. Arang bagaa pagali ni. Ani nadanig lang mga kaso. Pwede na naibalik og ako'y wad-an jud kaluoy. Man respeto ay ta. Kaya wa ko nang kuhanin dyo. Kamu pa'y kusog mang chat-chat o arang taasa, kwinta-kwinta. Wa ko nang winta ninyo. Ang obligasyon rang imong anak o pardaris ang anak. Mao na yung gibuot pasabot ninyo. Man ibalik atos kuan. Balik na ninyo kaso. Ako yung kuanan. Bago yung rabas pag-ari ninyo sa bahay, sa wa kami nakapile o kaso, hilak-hilak mo na. Upat ka tuig, di siliksi, wa ka mo pakita dari sa bahay, wa kay respeto. Kuan pa ka, mao di ay wa ka mo pakita dari kay, wa di kay gusto na ho, kay kuno, pobre ra ko. Ano yung mong giingon ni mo. Daan pa ka sa Manila pa ka. Pobre ra ko para sa imong anak, mura po mong kinsang gatua, para mag-ingana. Hambugiro.
Promissory note, 90,000 pesos. Lagi una, 49,000. Wa nagali ko nagkuan sa inyong kuwang. Agahara diyang gikuan nga obligasyon sa ijang anak. Pero wa. Mupadara gamay mo ingon nga makakaon ko nukus ijahang ipada nga dake. Sa kadake? Sa kalibo? 500? Na may mga chat og magkwenta mo na mga chat. Ingnin pa kog laparuhon ko sa resibo. Laparuha sa resibo nga ang dake ag inyong pada. Ingon mo. May damadin tani. Lami mo kang trabaho. Maghambog hapon mo. Piki na yung mga anak nga andari. Napay pirma. Dagto abot pa ni Google Call of Justice. Pirma pa mo. Adto pa mo. Wa na naman ta mo ng pirma. Hindi mo kuwas yung obligasyon. Imong apo o imong anak. Mariano. Huwag mo hambugiro. Wa pa mo nagpakawa. Wa pa mo nagpuspos. Why kaso mahitabo. Kauwaw mo. Damay-damay panindog burato pamili. Ya, hilak-hilak na ba yung mo pag-arhi? Daan ba mo sa Manila pa? Grabe ka ang pagdamot ninyo. Kaya ubos ninyo sa Manila pa. Nagkigwang ko sa Manila pa ko. Kung sintidor ka pagkainahan, kay away ra nawas imong anak, kisig ka mo laban. Nga imong anak mo ay mali. Buhat og di mao. Di na kinahanglan pa ba na iisa-isag mention dani? Imong anak pa kusog og post. Pakaawa mo otro kay di ana may inyong kaandar eh. Wata ning inyong tagarak pud. Maningil ko sa inyong kuwang, ug mauho na inyong kahambog. Ka-high blood mo. Respeto ay ta, gusto pa mo respetuon. Basig nakalimot mo dani, basig nakaingon mo gahon ninong gipanglabog. Wa nina gipanglabog. Kay og mo abot og siyam na pud si Lexie, kay 8 years old naman ni taman, si Richard dani magsuporta ka, magatubang gyapon tas abogado. Kasi nakalimot ka sa istorya sa abogado. Kalimot ka daris karing duha ka papel nga inyong gipirmahan. Basig nakalimot mo. Kani. Naadanig inyong kahambog. Basig nakalimot mo. Wa ko na ingag ng daot ko ninyo. Daay inyong gipirmahan. Na inyong daring gipirmahan. Nga, bisag kuan. Bisag asa gihapon yung abot. Balik gihapon yung kaso. Na, gihatag mo itong Lexie. Haman ba? Dapat sa kuan tubigan. Marani guys, siya na mo guys, misig ko baliguan port. Kapoy por misit haling nga ngahoy na isbabaw. Dito ko ka, mupo silang buhat na sa una pa. Karoon sila rin maghinambog. Panghinambog to ni Jang. Una guys, ning chat manggod si Lexie katong ning lakam ning nanay. Tapos naging Domingo na tumis katong patay. Itong pagumangkang na disgrasya, na tumis na naidya. Pagkagabi, pag Domingo, giimbitar po ko na tos na nagpa-dispedida. Wako kay bawo, nga si Lexie dahil nag-chat si Jahang Lolo. Ningan niya na. Tuan ko no, nga musta nga na, isidaan nga na. Pero dago isidaan, ay dago, isidaan na rin. Magpili raman din yung bata o isidaan. Mo itong nagpadagi Jahang Lolo. 600. Ninja, pagkakuan pa na mama ni Mariano, kaya nagchat malagi po midaanang, yung si Jan, di na kuno si Jan magpahilabot sa ilang anak, si Mariano, kay kuan kuno og batasan. Si Jan mismo, na yung mga chat na magdari. Si Jan mismo na ingon, nga si Jan magpahilabot sa ilang anak, kaya kuno nag-support tarong sa ilang apo. Ninja, pagkakuan na pagkadas Domingo, suko si Jan kay, nagpada si Jan guys, Domingo, nagpadaya diyang lolo, nagpahibaw na pa ni Mariano. Muna si Mariano, nagsaligra po sa 600, wala na mo pada ni Lexie. Nadada, good luck. Balik mo kaso, mahambog mo. Ikaw pag tuon na dito.
Lakaw na pagtuon na sa imong multiplication ka. Hindi magsisilpon. Bisan pag way klase kay magtuon gihapon. Klase, Wa ko kay bawo. Chat mo na imong ma'am. Katawa mo lagi ka. Katawa ra problema. Lagi mas mama bet. Mara na imong vlog guys. Pasensya na mo sa hang na high blood ko balik 1/4 dani nila. Mo ni ano din ipakita guys kaya na may uban. Moingan man sila nga feeling victim ko wa di adi na kabaga na. Ano din ipakita kay aron kay baw sila basig nakalimot sila nga na sila gipirmahan. Mara ni guys. Salamat sa iyong pagtanaw. God bless natong tanan. Amping mo kanunay. Labi na karon kay nay bagyo. Bye guys!